Gusto kong ikauban ka sa matang lakaw, sa tanang buhaton ko. Gusto kong ikauban ka sa matag adlaw. Gusto kong ikauban ka sa matag lakaw, sa tanang buhaton ko. Gusto kong ikauban ka, kay ikaw man kanunay gitinguhan. Ning akong dughan kay ikaw man, ang hangin nagiginhawa. Ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan, kay ikaw man. Sa gusto kong ikauban ka sa matag lakaw, sa tanang buhaton ko. Gusto kong ikauban ka, kay ikaw man kanunay gitinguhan. Ning akong dughan kay ikaw man, ang hangin nagiginhawa. Ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan, kay ikaw man kanunay gitinguhan. Ning akong dughan kay ikaw man, kanunay giginhawa. Ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan, kay ikaw man. Maling payong Pasko na tong tanan or Merry Christmas. Dako nga pribilehiyo nato no nga mga Kristohanon nga makaselebrar sa pagkatao ni sa ato ang Ginoo mangluluwas nga si Hesukristo. Nagpasalamat ta sa Ginoo kay dili lang sa mga butang nga atong nadawat, dili lang pod sa mga tungod kay makapahuway ta, may duty, makaspend time ta sa ato ang pamilya, diha magselebrar sa Christmas. But hinaunta nga sa ato ang pagselebrar sa Pasko, ato mahinumduman nga ang tinuod nga rason nga nagselebrar ta. Ug muna ang pagkatao ni Hesukristo. Giselebrar nato. Do dili ta sigurado nga unsa nga pizza, unsa nga adlaw, pero sigurado ta nga nagpakatao atong Ginoo. Ug wa lang siya nagpakatao, nagpakamatay nga do sa cross, ug pagikatulong nga adlaw na banhaw, ug nisaad siya nga mo balik siya. Kana atong mahinumduman tungod ana nga gasa or nga gift nga gihatag sa Ginoo sa ato malipayon ta no bisan pa mag unsa atong naagian karon kana pa lang atong mahinumduman atong makita nga
dako ang gugma dira sa Ginoo, malipayon gid ta. So di gid mahitabo nga di ta malipayon karong Pasko. Unsa may mga bati nga butang nga hitabo nato, hinumdumi lang ang Ginoo tungod sa dakong gugma nagpakataw, nagpakamatay, gilubong og nabanhaw para nimo, para nako, para mapasaylot sa itong mga sala. Ug kana lang nindot kayo nga way or paghinumdum nga magselebrar ta sa Kapaskuhon. So karon padayon ta sa ato ang series diri sa Lucas, kung naamoy Biblia, palihog kog abli dira sa Lucas na sa Kapitulo 1, versikulo 39 kutob sa 45. Akong balikon, Lucas Kapitulo 1, versikulo 39 kutob sa 45. So kani siya ang pagbisita ni Mary ni Elizabeth. So before ta mo basa, gamay lang nga background. So si Mary ug si Elizabeth, duha sa mga napili sa Ginoo, when magdala og anak. Ang usa, si Elizabeth, si John the Baptist, may nag-unag buntis, tiguwang na, problema di nas nakaanak, pero gisaaran sila sa Ginoo nga makaanak sila, sayang, bana nga si Zechariah, nga mahimong mo andam sa agyanan or mo andam sa way ni Jesus Christ. Muna si John the Baptist. Tuod, pagkatao ni John the Baptist, nagbaptize siya sa mga tao, nagsangyaw sa pulong sa Ginoo nga andama yung mga kagalingon, mga imong pasaylo repent. Kunya yang giandam mga agyanan. So nang pagkatao ni Jesus Christ, ay ang pagsugod siyang ministry na andam na ang dalan kay tungod ni John the Baptist. So si Mary sad gadto bisita po ni Gabriel para mabuntis, which is virgin pa siya, wa pa siya naminyo, pero engaged siya. Unya nabuntis siya, which is mauna ang ato ang Ginoo nga si Hesus Kristo. Ug mo na to ang hisgutan karon, ang pagbisita ni Mary nga buntis siya ni Jesus Christ unya ni Elizabeth. So again, akong basahon ni sa English, unya ato i-translate niya sa Bisaya. So una, bersikulo 39. A few days later, Mary hurried to the hill country of Judea, to the town where Zechariah lived. She entered the house and greeted Elizabeth. So karon, after na nakigstorya si Gabriel ni Mary, pila ka adlaw, after, nagdali siya adto sa country, hill country, or sa bukid nga part sa Judea, nga when asa nagpuyo si Zechariah o si Elizabeth, unya, iya nang gigreet si Elizabeth. So, nibisita si Mary. So, at the sound of Mary's greetings, Elizabeth's child leaped within her, and Elizabeth was filled with the Holy Spirit. Pagstorya pa lang daw ni Mary, sa pag-greet ko ni Mary, ang naitabo, ang bata ko si John the Baptist, nilip sa tiyan, or ni-react ba, sa tiyan. And Elizabeth was filled with the Holy Spirit. Na-filled siya sa Balang Espiritu Santo. And then, pag humanana, Elizabeth gave a glad cry and exclaimed to Mary, God has blessed you above all women, and your child is blessed. So si Elizabeth mismo, ingon siya nga, iyang gi-exclaim nga, blessed ka sa tanan nga mga bahay, og imong anak mismo, blessed. And 43, ingon siya, why am I so honored that the mother of my Lord should visit me? Ingon siya, nganong honored man kay ko, or nganong pribilehiyo man kayo ko, nga ang inahan sa ako ang Ginoo, may bisita man ako. So ningon din siya, when I heard your greetings, the baby in my womb jumped for joy. Siya sa dihang imo kong greet, ang akong anak nilayat sa kalipay. Napasatiyan si John Baptist nireact, magnisikad ba. So, 45, ingon si Elizabeth, you are blessed because you believe that the Lord would do what He said. Ingon siya, blessed ka, kay nituo ka, kabuhaton sa Ginoo, ang tanan niyang gisulti nimo. Magambot labing gamahanan og dalaygo na mga Dios. Salamat kay Lord sa laing adlaw ngayong gihatag diri kanamo. Kay Lord, salamat kayo Ginoo nga imong gitagag pribilehiyo nga makaselebrar sa imong pagkatao Ginoo. Hinaut unta Lord nga among mahinumduman kay ikaw nagpagkatao aning kalibutan na para sa kapasayloan sa mga sala. Dako kayo nga gugma nga imong gi-display dito sa cross Lord sa imong pagpakamatay alang-alang sa mga sala. So kami Ginoo, nagpasalamat sa
sa tanan nga magbuhat diri kanamo. Inato Lord sa amo ang pagtuon sa imong pulong karong kabuntagon, karong adlaw. Hinatunta Lord nga imong balang Espiritu Santo maoy magagiya kanamo. Salamat kay Ginoo sa tanan. Hinato Lord nga malipayon ang amo ang pagtuon sa imong pulong ug pag-applyan ni sa imong kinabuhi. Kita na Lord gipangay pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. So karon magisgot tag tulo ka butang nga atong makita diri nga passage nga atong makita nga atong ma-learn sa ilahang action ni Mary ug ni Elizabeth nga sa dihang atong ma-learn ato pong ma-apply sa atong mga kinabuhi karon atong ma-apply sa atong kinabuhi inanang paagi atong mahimaya ang Ginoo sa atong mga kinabuhi. Tulo ka butang. Una, we need to support each other. Magsuporta ay ta sa usag-usa. Ikaduha, gikinahanglan nato ang balang Espiritu Santo sa ato ang kinabuhi. Ikatulo, naa ang kalipay sa pagtuo diha sa Ginoo. Akong balikon, support each other, magsinuporta ay ta sa usag-usa. Ikaduha, gikinahanglan nato ang balang Espiritu Santo sa ato ang kinabuhi. Ug lastly, ang kalipay naa sa pagtuo diha sa ato ang Ginoo. So una, support each other. Ato makita diri sa bersikulo 39 ug 40 ningon diri. A few days later, sa pila ka adlaw nga nilabay sa dihang niadto nibisita si Gabriel ni Mary. Nidagan dayon si Mary dito sa balay nilang Zachariah ug ni Elizabeth para tabangan si Elizabeth kay baw siya nga buntis si Elizabeth unya tiguang naman si Elizabeth. So moadto siya para motabang ni Elizabeth. So where Zechariah lived, she entered the house and greeted Elizabeth. So una pa lang, nipatuo tungod sa obedience ni Mary, siyang pagpatuo diya sa Ginoo, iyang tabangan si Elizabeth, gipakita niya ang iyang support ni Elizabeth. Pero si Elizabeth sad mismo, nagpakita og support ni Mary, na ay mutual nga support ilang gihatag. Hospitality, gi-welcome niya si Mary, unya pag-welcome niya ni Mary, iyang gi-encourage si Mary sa iyang storya, pinagi siyang storya sa iyang mga pulong, nagikan sa balang Espiritu Santo. So silang duha na-encourage, silang duha nagdinasigay, silang duha nagsinuportaay. Muna unang lesson nga itong ma-learn karon nga magsinuportaay. Silang duha mismo gigamit sa Ginoo nga mahimong vessel sa plano sa Ginoo. Na mga kalisdanan, na mga butang dili uyon sa ilang ganahan, pero nakita nato nga ni patuo gyapon sila sa Ginoo unya nagsuporta ay sila. Sama sad sa tuwa karon. Kita, ikaw ug ako gamiton or gamiton sa Ginoo nga mahimong vessel magdala sa iyang maayong balita sa mga katawhan. Pero ang nakanindot wala ta nag-inusara sama ni Elizabeth ug ni Mary, nag-support sila with one another. Napuntay mga igsuon diha ni Kristo. Ginaton ta nga inaanak sama ni Mary, sama ni Elizabeth, nga ato ang panghuna-huna, nga magsinuporta ay ta, nga magtinabangay ta. Unsa ano to pagtawag atong kaugalingon nga church, nga which is ang giingon sa Bible, ang body ni Christ, nga siya ang head, if dili ta magtinabangay, if dili ta magsinuporta ay. Lisod kayo no, nga moingon ta, hiusa ta diha sa Ginoo, pero wala ta naghiusa. Wala dito nagsinuporta ay. So sama unta ni Mary o ni Elizabeth nga ikaw o ako mga igsuon na to diha ni Kristo magsinuporta ay magtinabangay. I-encourage na to ang matag usa pinaagi sa tuang service sama ni Mary sa pag-help ni Elizabeth. Serbisyo tabang kung sa atong matabang. O si Elizabeth sad mismo iyang gi-encourage si Mary pinaagi siya mga pulong nagikan sad sa balang Espiritu Santo. Kita pod maka-encourage ta. Pinagis tong pulong, nagikan pod sa Ginoo, gikan sa Biblia. Gamay atong gibuhat ron. Encourage one another, pinagi sa pulong sa Ginoo. So inaton ta nga matag pulong nga mogawa sa tong maka-encourage sa atong matag usa. Dili unta maka discourage or dili unta mangaway. So dili libak ra or dili unsa atong mga magawa sa atong kun dili encourage pag dinasigay. Sama ni Mary, we have to support, we need to help each other. Kitang tanan, kay usa, magtinabangay. So, ang challenge na to ron, sugdan na to ron nga pag tinabangay sa sagusa. Punta na yung kagalingon. Unsa man ang imong matabang
para sa gingharian sa Ginoo. Maybe na kay talent. Ingna atong mga leaders sa church nga mutabang ko pinagi sa akong talent. Maybe act of service kay bawo ka mo ayo or unsa ba mo limpyo. Pwede mo ingnon atong mga leaders sa simbahan para mo tabang ug magdinasigay ta sa usag-usa. Ikaduha, gikinahanglan nato ang balang Espiritu Santo sa ato mga kinabuhi. Gingundra sa versikulo 41. Excuse me. Versikulo 41, kutob sa 44. Gingundre, sa tingog pa lang daw ni Mary sa iyang pag-greet ni Elizabeth, ang child ni react, ni lip, ni patid. And Elizabeth was filled with the Holy Spirit. Atong nakita ha, nga si Elizabeth, puno sa balang Espiritu Santo. Unsa may nitabo after siya napuno sa balang Espiritu Santo mo nitabo. Elizabeth gave a glad cry and exclaimed to Mary. Isinggit si Elizabeth ug iyang giingnan si Mary. God has blessed you above all women. Ginoo, nag-bless nimo sa tanan babae. Bulahan ka sa tanang babae. Ingon siya. And your child is blessed. Ug bulahan ang imuhang anak. Ngunyan, ingon siya. Why am I so honored? Nganong naman ko'y pribilehiyo nga ang inahan sa ako ang Ginoo, mubisita man ako. So, inani ang senaryo. Si Elizabeth, wala kay bawo nga buntis si Mary. Pero kay tungod sa balang Espiritu Santo, nakaibaw siya. Nga naman, gikan man sa balang Espiritu Santo ang sod sa tiyan ni Mary. So, nakaibaw siya, o iyang giingnon, gi-encourage si Mary sa iyang mga words, pinaagi sa balang Espiritu Santo. Iyang giingnon, bulahan ka, bulahan imong anak, pribliyo, pero nakarecognize siya, kanimo pinakanindot sa iyang 43, why am I so honored that the mother of my Lord, siya ang inahan sa ako ang Ginoo, nakarecognize siya ni Jesus Christ. Yun sa mga pag-ibaw. Nga man yan to si Gabriel niya, wa may nag-ingon-ingon na, di ba? Ang nakaibaw sa Mary raman. Pero tungod sa balang Espiritu Santo, nakarecognize. So kita na to nga unsa ka importante ang balang Espiritu Santo sa atong kinabuhi. Para ma-recognize na to ang iya sa Ginoo. May usa ka video diri sa Facebook, no, ako nakita ng niaging simana. May usa ka pastor. Di lang ko musulti mga pangahan, kaya ko ganahan nga mang daot pod. Pero may usa ka pastor nga sayop gini ang wali. Ang unod siyang wali kay murag ang pastor ko no ang tumanon sa simbahan. So siya magbuot sa simbahan. Sayop no ang Ginoo magbuot sa simbahan. Ang pastor para mo shepherd, mo tabang, mo giya, dili magbuot. Siya ko ni magbuot, dili ko ng mga leader siya. Di ko no kana mo na yung gisagit-sagit dito yan. Kanang sige sagit-sagit pa passionate kasi sa tanan siyang giwali. Kanya ang mga tauhan, mga Kristohanon akong mga kaila, ang batanon mostly, i-share nila. Unya ingon sila, ayaw patakag wali pastor, ayaw patakag storya, inana. Sama marang magkatawa, tungod sa iyang giwali, nga sayop, mga tao naka-recognize po. But pero, naka-realize po kong something. Nga, nag-uol ko. Kay ang mga tao dali kay naka-react ato. Syempre kay sayon man obvious man good nga sayop ang iyang mensahe nga gihatag. Pero napo ko'y makita nga mo share sa Facebook mga Kristohanon nga kailan ako. Nga mo share sila mga preacher, di lang ko musultis mga pangan, mga preacher nga kanang sayop pod ang ilang gitudlo pero kay naghisgot man og panalangin, blessing. Maingon sa silang amen. Maingon ang preacher nga, kung muhatag agdako, dobliho na sa Ginoo kadaghan. Kumbaga, ang mindset ng gihatag sa ato gibutang sa tunghon na, muhatag ta kay paratagan sa Ginoo, which is sayop. Muhatag ta, ano man, kay ang Ginoo, nag-iya man ana, di man ato stay word ta.
gisaligan ta sa Ginoo kita muhatag nga naman ganahan ta mo tabang. Ngano ganahan ta mo tabang? Kay ganahan ta mahimaya ang Ginoo, ganahan malipay ang Ginoo sa atong kinabuhi. Mo nang muhatag ta. Dili kay muhatag ko para mas mudaghan akong kwarta. Kumbaga hinakog nga pangunahon na which is wala na giwali sa Bible. Tinuod nga nangingon ang Ginoo i-bless kaniya kung unsa man imong buhaton. Pero wa sa dyan nag-ingon unsa nga klase nga blessing ang Ginoo mag-bless na to pwede sa kalipay, contentment sa tong kasing-kasing, peace of mind which is pinakaganahan ako nga gift nga kung ihatag sa Ginoo sa peace of mind. Diba? Dili lang sa possession pero kung ubang tao no, possession gamiton nila ang Ginoo para makakwarta sila. Gamiton nila ang gospel para makakwarta sila which is sayop. Kitawag ito nag-prosperity gospel which is sayop. Pero ang mga tao, mga Kristohanon, mag-share-share, mag-imin-imin pa dito. Pero kaninong klaro nga sayop, parang usay dito ka-recognize na yung mga tao nga nagpangingnon nga karnero siya pero tinud-an na wolf day siya nga nagsanina raw og karnero. Ug mo nang gikinahanglan nato ang balang Espiritu Santo nga ma-recognize nato kinsa ang iya sa Ginoo. Kaya kung wala ang balang Espiritu Santo di mo ta ma-recognize na. Same kang Elizabeth. Kung wala ang balang Espiritu Santo di mo siya makaibaw nga buntis si Mary. Kung wala mo lihok si John the Baptist yung tiyan di mo siya kaibaw nga Ginoo niya ang nasa tiyan ni Mary. Pero kay tungod sa balang Espiritu Santo, nakaibaw siya, nakarecognize siya. Ug mo na atong gikinahanglan po ng balang Espiritu Santo para makarecognize ta kinsay iya sa Ginoo. Gikinahanglan nato ang balang Espiritu Santo sa dihang mubasa ta siyang pulong, makarecognize ta, makatabang ta, nga mausab ang atong kinabuhi, mausab atong paagi sa paglihok aning kalibutana, ug mahimaya ang Ginoo sa atong mga kinabuhi. Again, gikinahanglan nato ang balang Espiritu Santo. Sumunang gikinahanglan nato kada adlaw. Nga pangayoon nga Lord, hinatunta Lord, nga punon mo ako sa imong balang Espiritu Santo. Dili para sa itong kagalingon. Kung dili para nga ato ang lihok, ato ang aksyon, mahimaya ang Ginoo. Tanan natong buhat, makapahimuot sa Ginoo. O munang tabang gikan sa balang Espiritu Santo. Makarecognize ta. Unsay ganahan sa Ginoo, unsay iya sa Ginoo, unsay angay natong buhaton para sa Ginoo. Ug mo na, gikinahanglan na to ang balang Espiritu Santo. So challenge na to ron, nga hinaton ta, nga maglong ta, or hinaton ta, nga mauhaw ta sa presensya sa balang Espiritu Santo sa to ang kinabuhi. Lastly, ang kalipay sa pagtuo diha sa Ginoo, ato makita sa kinabuhi ni Mary. Niingon sa verse 45 si Elizabeth, "You are blessed because you believe that the Lord would do what He say." Ingon siya, bulahan ka, kay nituo ka, ang Ginoo magabuhat sa tanan nga iyang gisulti. O kung imong basahon pa ni Father, sa 46, niresponde si Mary, ingon, "Oh my soul, praises the Lord." Ingon siya, iyang giday ang Ginoo, nga malipayon. Tungod siyang pagtuo sa Ginoo. Unya sa verse 38, kung mabalik tagbasa, ningon sa diya, Mary responded, "I am the Lord's servant." Ingon siya, ako, sulugoon sa Ginoo, ang tanan nga imong gisulti, si angel iyang pasabot si Gabriel, mo mahitabo sa ako ang kinabuhi. Si Mary mismo iyang gi-recognize yung kagalingon nga servant siya sa Ginoo. Ituo siya sa Ginoo. Ug tungod ana, ang kinabuhi ni Mary di man sayon. Kay sa ilang law sa una sa mga Jews, kung wala pa ka naminyo, niya, nakakommit kag like adultery, manginana, punishable by law, stone to death, patay unta ka, or shame. So, ang kauwaw ni Mary, no, kaya wapag gusto namin yun ni Joseph, niya, nabuntis siya. May magbuingon siya sa mga tao nga, uy, na-conceive ko kay tungod sa Holy Spirit, may muto mga tao. Di ba? Di man. Pero katong mga gigiyahan sa Ginoo, mga nakarecognize sa Ginoo, silang Elizabeth, silang Joseph, nga napuno sa balang Espiritu Santo, syempre, kay baw sila. Tuo sila. Pero tungod sa pagtuo ni Mary, siyang faith sa iyang pagtuo, nagatag din niyang comfort. Ang blessed nga word diri gagamit sama ni sa pagwali ni Jesus Christ dito sa mga beatitude. Ang pasabot ani nga word blessed, ingon siya joy, fulfillment, happiness, na fulfillment, na ay katagbawan, na ay kalipay. So bisan sa kalisod nga nagian ni Mary, bisan sa mga butang, mga question sa iyang hunahuna, sa kauwaw, nga iyang atubangon, sa kalisod, no? Kaya ba man ta sa pagkatao ni Jesus Christ, walay tao ang mga room,
mo nang adto sila sa pasawan sa mga kananan sa hayop, gibutang si Jesus Christ. Pero ang kalipay, no, naa tungod sa iyang pagtuo diha sa Ginoo. So to makita dire, principle nga to mga learn. If mutuo ta sa Ginoo, siya magahatag nato og sakto og tinud-anay nga kalipay. Usay ang problema nato mga Kristohanon, o di lang mga Kristohanon, sa mga katawhan in general, sayop atong gipangitaan og kalipay. Sayop atong gipangitaan og katagbawan. Kay naa may murag buslot sa ato nga ganahan nato punon, pero di ta matagbaw. Murag uban magbisyo, magbarkada, mangitag pamilya, mangitag anak, na nagtuotag atong sigig ang buslot sige natong puno, pero di makapuno. Ang makapuno ana maghatag og joy, tinud-anay nga joy ang Ginoo lang. So we have to believe, mutuo ta ang Ginoo maghatag nato katagbawan. Ang good example is si Apostle Paul. Si Apostle Paul, kung atong tanawon, iyang mga letter, nag-encourage sa mga Kristohanon. Mingon siya, be joyful, rejoice in the Lord again, always. And I said, again, rejoice. Pero na siya sa prisuhan. Nakanta siya mga praise song, worship song sa Ginoo, pero na siya sa prisuhan. So yung circumstansya, pangita mo siyang kinabuhi, dili gid makalipay. Pero nga naman, man siya, malipayon siya. Kaya nga naman, kaya naghatag ang source sa iyang kalipay na sa Ginoo. Nagtuo siya nga ang tinud-anay nga kalipay, ang tinud-anay nga katagbawan, diha lamang makita sa Ginoo. Ug mo natong kinahanglan nga tuhuan, mga kaigsunan, nga ang katagbawan, nga ang tinud-anay nga kalipay, ato lang makit-an diha sa atong Ginoong Dios ug walay lain. So karong Pasko basin lipay kay tanga naman bonus, nay live, maka-spend time ta sa itong family, lingaw kay kang kwarta, kung inanay-nana. Pero, kung mulabay ng tanan, balik sa agaw, lasad na sa trabaho na sad. Nga naman, kay sayop, lagi atong gitanawan o gipangitaan sa katagbawan o kalipay. Which is morning kang Mary. Muna niingon si Elizabeth, bulahan ka, you are blessed because you believe that the Lord would do what He said. Buhaton sa Ginoo, ang iyang ipangsulti. So, sa pagtuo, ang Ginoo nga may kahatag atong katagbawan. So karon akong gi-challenge matag usa. Ayaw pangita sa kalipay o katagbawan sa sayop nga lugar. Pangitaa ang Ginoo nga may makahatag natong tinud-anay, kalipay o katagbawan. Usa ba ka sa ningitag katagbawan o kalipay? Sangpita o pangayua sa Ginoo. Tuohi ang Ginoo buhat. So ang kalipay wala sa tong circumstance. Bisan pag magkalisod ta, bisan pag unsay may tabo nato. Kung ang Ginoo maghatag natong tinud-anay katagbawan ug kalipay, walay makakuha ug walay makakupot ana kun dili kita lang. Kay mo na gihatag sa Ginoo. So hinaut-unta sa atong pagselebrar sa pagkatao sa atong Ginoo. Ato hinamduman. Kitang tanan magsinuporta ay kinahanglan natong balang Espiritu Santo. Ug ang tinud-anay nga kalipay diha lang makita sa tumbuhi nga Dios. Palipay ang Pasko sa tanan magampo ta. Labing gamhanan ug dalaygo namo nga Dios. Salamat Lord sa imong pulong nga nagpahinumdum kanamo Ginoo. Ang importansya sa imo ang balang Espiritu Santo nga mo'y magatabang kanamo, magagiya kanamo. Ug bisan pa man Ginoo sa among pagselebrar karong Pasko Ginoo, kinata mo may numduman. Kadili ni sa mga gift nga mama nadawat, kundili sa gift nga imong gihatag diri kanamo ug mao na ang imong anak nga si Jesucristo nga natawo ngadto sa manger. Pero Ginoo, nagkinabuhi, nagpakamatay para sa mga sala, gilubong ug nagbanhaw ug nisaad kanamo, mubalik para kuhaon ni. So salamat kay Ginoo tungod aning truth makaselebrar mi malipayon ang among kinabuhi dili lang karong Pasko kundi matag adlaw kaya mong hinumduman imong grasya kalipay kalinaw nga imong gihatag dili kanamo. Salamat Lord, tintanan ro gipangay pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen.